just like kaleidoscope colors that cover me. All I need, every breath that I breathe. Don't you know you're beautiful? What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Niti Bolanos. Karon mga kabay, mag-isa ta, maglusak og saging. Dalo na mo dito sa Kanawa Spring. Kadiay, Bohol. Pupugnaw. Pupugnaw ito kay Pupugnaw kaya to. Init pangguron mga kabay. Init bro. Tama kami, tara, let's go. Tara, dungag sa tagsaging, dungag sa saging. Dungag sa misaging. Luto namin saging para sa nilusak. Tangan no, daon pero pilit. Haling na pas ka din siyo. Saan siya? Pag Manila ning saging kay dagi sidlan. Bay kisiga na. Kisiga di mata. Ano ba mga kamay kay pinawanan. Wala yung taas na ni. Nakabul ka ni. Para asa man nimong lobe? Sa bulan tong nilusak kay ro. Lamay ba? Lamay pa ni ja. Mga kabay, agijahang gisakang lobe, pirting haboga. Pagaladyog-ladyog sa kahabog. Anad mapud na. Maghuwag ko kay na may masaw. Sija. Arang haboga mga kabay no. Punta na ni Arang dugaya ka ambak. Tuan. Simu. Mga kabay, punta na og lobe. Ano na magpunot. Gamitan yung sundang. Magpunot. Di nang ngipon. Kagot ang lobe kay isagol na to sa ito. Ano itong luto? Wala itong ilusak. Ilusak na saging. Pulihan mga kabay kay naluoy ko. Yung puli siya kay kuhan mo god. Wa man. Tara mga kabay dapat maglusak na pa daw. Sila na tayo, ako tig video. Tara maglusak. Kuya Bel. Aduh, gara-gara. Sal. Nanay, isingan na ng kuhan? Kuhan? Stick? Manili daw og alho sa Bisaya, sa Tagalog. Kuan kahoy. Tako. Uwan. Putang mo. Bago. Tari mo! Tari mo! Dali ba? Tagi mo! Bali mo pa rin ang kamera. Bali lagi na. Pwede, takili na. Kuhan ka nang. Isud man. Pwede bata rin. Sa kay pag-ilang tanas ko po. Ang bali na. Hindi, okay na. Mga na kuhan, alho o lusong. Dara sa siya daw. Pinay mo. Okay, di ko rin. Ako no kadyo. Magkuhan namin yung gabay, amo nang kuhan. Di para mo isuda ning lusong, panitan sa saging. Siyempre, isat po. Mga kabay, mo din itong mga ingredients. Siyempre, saging din una. Item, mga item. Item. Wind Talker, kare, kuhan. Berserkers Fury. BOD da. Mga bobo! Kuan na ng mga kabay kanang lubi. Lubi na, ano kaman? Buhi ba buhi? Oh. Ug wa mo ingan eh. Usapan na ninyo ng saging. Daghan nga pong mga usapon ninyo. Dara, lusak ko na ni Abay Miguel. Birado! Lubi pa. Ay, yan. Ibu na. Ibu na.
Sakto ragod ka ng... Ado kas ako? Gusto nga nila asukal mga kabay. Ina. Tama, nagasukal mga kabay, kaya mo tamis. Parang mo sweet. Butang ikuan. Moras imong pag-ibig. Sweet pa rin. Uli sika. Buena, Birado. Berat. Eso! Larga! First income. Uy. Ano? Ano ba nga? Sama na. Ano? Parang butar. Sige do, sige. Sus. Subscriber ni Makaganda ug Makababo, galhin mo diri. Hindi makabuang gamo. Makagaba ni. Nami ka na, na makagaba, na makabuang. Na makadani. Mga bobo! Gang, kabay. Kabay, way mga puangod. Siguro na nanaw. Watch and learn. Dala mga kabay. Tapisa. Tapis pa nimo. Paano masabi? Dili ah. Sama na. May mga kitap. A few moments later. So mga kabay, mga tultas Kanawa Spring ato sa Kandihay. So tana mga kabay, tana. Let's go. A few moments later. Mga kabay. Pakita ko mo. Di ano mi sa kuan, Kanawa kaso di mi makasud kay bawal pa dai paliguan. Nya nihang yo na kuwarag mga shot kaso di yapon pwede. Manang mo change may kuan. Paliguanan. Tourist spot na wa pa ma-discover pa. Mo ni view sa Kanawa. Asa ka na naka-jacket? Mo ni view. Patag di. Mo ni kabay. Mountain View kabay, diya kay bawal man. Bawal kami. Lami ligo kay gigang mi nya, di man pwede. Tara kayo man. Doon sa laing kon, kaliguan. A few moments later. Hello mga kabay. Tas tuk-tuk pero di pa din mao mga kabay. So ara to ada to dapat ah. Kuyugi ko mga tuta sa bukid. Kamigin ayla na mga kabay, kana mga kabay. Kana siya kana. Mo na kamigin. Hey, what's up? Mo ni mga i-train. Bye. Kana isan buang number 1 o buang number 2. Hindi pala do. Number 3 na pang siyang motor. Mga kabay. Mga kabay, dami na. Yugi ko mga tuta sa bukid at tuta dito lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta madisturbo dito kay kita tong duha. Wala na ko ilain kung gustong makaupan ikaw. Sa akong mga mata. So mga kabay, daan namin sa Kangkuka. Sa man? Kangkuka barangay. Sa Kuan, Awihilan.
Paradise. Tambungan kandihay bol. Ako bihilan. Pilihan. Kaya ato matamis kanawa jaga kayo kami pasidla darin nan mi. Sulit pud na. Dol ako nimo. Ngano mo. So mga kabay, mga unata. Yugi ko mga tuta sa bukid at tuta datos lami ang hangin. Dami speaker mga kabay kay mga tami dali. Napoy mic ato. Bawas tong mic ni butang. Mga tami dari mo to erong makalimtan ka na. Bol mo ay good friend. Pero mga kabay. Aran lami aja. Wow. Tawag na ni Kabay. Muli puto. Putok pa yung matagkiki. Nilusak gago. Lakas ng kaon nga ni mga kabay katong sinupsop ni mama. Gimingaw po ko. Mga kabay. Ginagawa mo. Hip hip. Uli. Yugi ko mga tuta sa bukid at tuta datos lami ang hangin. Sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita tong duha. Wala na ko ilain kung gustong makaupan yara. Ang daming itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapagtika. Mga bobo! Silo ba? Paano kayo? Ano na mag-wash out ron? Wash out. Ang ikay. Kalakawin ko yan. Ngi. Ato ini. Putang ina mo ginagawa mo. Ang larawan bukas aking nasinayang ulit ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras. Oh my God! Hindi na sana lungkot at pagsisi ang ginagawa. Putang ina mo ginagawa mo. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Ano nga yung tigbas larawan diha? Ay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato.
Loading. Madinog nila ba? Everybody needs inspiration. Everybody needs a song, a beautiful melody. When the night's so long, 'cause there is no guarantee that this life is easy. Every night, world is falling apart, and there's no light to break up the darkness we light. Look at you. When the waves are flooding shore, and I can't find my own anymore, that's when I look at you. I see forgiveness, I see the truth. You love me for my world, like the stars hold the world, right there where they belong. And I know I'm not alone. Yeah, when my world is falling apart, there's no light to break up the darkness we light. Look at you. When the waves are flooding shore, and I can't find my home anymore, that's when you appear just like a dream to me, just like kaleidoscope colors that cover me. All I need, every breath that I breathe. Don't you know you're wonderful? Mag-overnight ay sila. Sana all! Sana all! Flaxman. Rapsman. Ah.
So, maarto mga kabay, daghang salamat sa pagtanaw sa among video. O gusto mo permitin makita sa mga video, palihog og like, share, og subscribe. O pindutan na magkiling-kiling yapon. Notification bell. Kanang ice cream. Doorbell. Nya, comment mo sa ubos kung gusto mo magpa-shoutout. Kung na may mga suggestion, sa ubos lang, comment lang mo. Shoutout kay natin, shoutout. Shoutout dahil po ko ni Abay Ken Villanueva. Daghang salamat bay sa imong suporta. Shoutout kay Lovely Aton at nasa Cebu karon. Salamat sa imong suporta sa pag-share sa among mga video. Shoutout dahil po ni Merpex Pequero. Ora. Shout out ni Gian Kapa. Salamat pagsuporta ni Dodong. Shout out kay Kong Denilin Agapay. Salamat sa pagsuporta nimo. Love you. Sana Shout out kay kong Lovejoy Gundaya. Salamat sa pagsuporta. Stay safe. Stay safe. Stay safe. Bye bye. Yo.